Makabilib kining mga sugbusog garden sa eskwelahan o istasyonan sa ikaunom nga distrito nga maugayod ang mga mananaog sa district level sa sugbusog program. Ang dugang detalye ihatod ni John Fredson Granada. Dili lang kausa o kaduha, apan sa ikatulong higayon nang hakot na usab og award ang Barangay Kanduman sa Dakbayan sa Mandaue karong higayuna ang sugbusog sa estasyonan ug sugbusog sa eskwelahan. Sa miaging duha ka sugbusog contest, daghan ang na-inspired sa istorya sa usa ka tricycle driver nga nahimong urban gardening expert, si Jesus Cortez. Gani siya gihapon ang nagpabilin nga poster boy sa sugbusog program. Tungod ni ini, dako ang iyang papel sa pagtabang sa uban aron mapalapdan ug mapalambo ang sugbusog garden sa iyang barangay, ilabi na ang PNP Station 6 ug ang Kanduman Elementary School. Ako may ilang gikuha nga konsultant nga kung nangay sila akong ideya unsaon pag itungod kay gamay kay ilang lugar nya simentado pa ang ubos. Nagpatudlo pud sila nako sa mga ideya unsaon o pamaagi pagbuhat container, pagtanom nya sila ilang gibuhat mo ni karon. Matod ni Police Major Hugo Rio Ipong nga bisan og gamay lang ang luna sa ilang istasyonan apan dili kini rason nga dili makatanom. Basta ang amo lang din is nami nakatunan ya naka-inspired me, nakahatag mga inspiration sa mga lumulupyo diri nga bisag limited nga nata sa syudad urban nga city, bisag limited atong space makatanom kita og daghan nga klase-klase nga mga utan. Dugang pa niya nga daghan na ang nakabenepisyo sa ilang mga naani nga utanon. Gawas daw sa community pantry, ilang lutuon ug ipakaon ngadto sa mga piniriso ug labing gidayeg kini ni Gobernador Gwen Garcia. Ang atong mga kapulisan sa inyong paningkamot nindot kaayo tan-awon nga inyo gyud gihangop ug gisuportahan ang sugbusog. Ang ako ra bang nasayran sa kapulisan nato ug unsay abot nila sa ilang mga utanon gi-share na kung dili ipakaon ngari sa mga priso unya sa uban ang sobra igi-apil og community pantry aron ang katawhan usab maka tilaw sa paningkamot sa atong kapulisan. Sama sa iyang gisaad sa ubang police stations nga nakadaog sa district level, mohatag si Gobernador Gwen Garcia og bag-ong patrol car isip reward sa ilang pagpaningkamot. Samtang sa samang adlaw, miduaw usab ang mga opisyalis sa Kapitulyo didto sa Kanduman Elementary School nga mauusab ang nakadaog sa sugbusog sa eskwelahan sa ikaunom nga distrito. Nahurot ang bilib sa gobernador tungod kay matag nataran gikan sa kinder hangtod sa nataran sa grade 6 aduna gayud gimuntar nga sugbusog garden. Kompleto gyud sa mga utanon ang ilang garden. Tungod ana isip premyo hatagan sa gobernador og dugang nga classroom building ang Kanduman Elementary School. Para na ihandumanan sa inyong pagdaog district level. Mauni ang atong matampo gikan sa Cebu Provincial Government, gikan kang board plan, kang board jockey, o sa atong mga naningkamot sa Cebu Provincial Government mo ni atong katampo nga ipasukod kani o gunya atong ipahuman nga maong building. So, congratulations once again. Mihatag usab og 1-month supply nga vitamins, vegetable seeds ug limonsito seedlings si Garcia. Kauban sila si board member sa ikaunom nga distrito Glenn Soco ug Jonky Iwano ngadto sa mga kapulisan ug magtutudlo. Samtang kaniadtong Sabado, Nobyembre 20, personal usab nga gibisita ni Gobernador Gwen Garcia ang mananaog sa sugbusog sa eskwelahan sa Tercero Distrito nga mao ang Bato Elementary School sa lungsod sa Toledo. Giduaw usab niya ang nakadaog sa sugbusog sa estasyonan sa lungsod sa Balamban nga hayan makadawat og bag-ong patrol car gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.